Dagan matatag jangan dunia na kitimur juga patay. Ore kan na ugay sanggila. Yang ko ubani watiguan la sumbu na ginawa niyo ko. Soalnya na inad niya sumatanggaw. Na inad niya sumayaw na pala dia na nakakamapya naman siya. Bulong. Diga pa kay iba pala matanggaw. Nasa ka ba singa bugaw sa umani sa kauras na magatos na sumangan wad ng utada. Baru pag sa kanong ano. Oh, din naman. Oh, gitu ba alhamdulillah. Pati ang mga kedegayamanan yan na alungan. So, isa kian ba isa kan musawirakan sa kaya lagi daya masasi kung mga kakakan kalan lang yung takipakagagdam sa high blood na did na advice lagi ako to baka no yamanan yan na piliw kaya tunga na ya kaya wag yung yamanan yan na alungan. Ate. Dito ko mayawag yung alungan ni Mando sa ngaya Islamic Center. O pamaka. Hindi ka. Hindi. Kasi hindi ka advice ako sa kaya mga pagaritan no na nasuan ng mga high blood yan. Well, di ko pa kaya lagi de baka di maintain sa liyo. Baka ditingulo Baka ditingulo sa alungan. Wow, ako to. Tingulo kadtun. Sarap man na panin. Buka pa ka surga na, di ka makasurga, di ka matay. Lati ba ka mo kapatay na, may mga susunod. Why nakagida pa man mau masuk ka patay nakagida di beban. Di ka gana ka kapang imamalwariar ka dan mamuna. Kaya na ka Agi di beban no, di na kapang imamalo ba. Matatag sa dunia na kitimur ka juga patay. Ore ka na ugay na kuma ka nakasuka patay na ibig sabihin na kanaba kami rate. Na di ka kay sugud mamumanari so ilaman na rin Abdullah Kim sanggila. Yang ko to ubani watiguan la sumbu na ginawa niyo ko. Soalnya na inad niya sumatanggaw. Na inad niya sumayaw na pala dia na nakakamapya naman siya. Bulong. Diga pa kay iba pala matanggaw. Nasa ka ba singa bugaw sa umani sa kauras na magatos na sumangan wad ng utada. Umani sa oras na magatos. Magatos asangad mo. Oy, tay mana. Na kadua nung oras kagawad na dugatos. Katalo nung oras na. Ano ba kapakasurga ko? Di ka ba ako patay? Pata na kaya giyangati. Mumin na almaw turaha to na. Suka patay na gina ni Tito ini di kau merate ya. Anda. Una nga di pinuluban na kapapatay. Ay pala yun na suka patay. Kenapa bukul lagu ka piyaki pandang gila anu walang kita lagi ang ito bukul lagu yan yung bukul ng gila yung na pa innahu mulaqikum mata na sa kanian na pumbalak kanian na ba kanian mata gua. Wala di bumagi ari ka diele. Ari Albert. Di bumagi ba ibarat na isa ka oras na siya din na magatos, dua ka oras na dugatos. Talo ka oras. Tama ka dyan kagabi, 5 gatos, painal. Gulong, hindi doon na sumatang ka, pala yung gulong. Di ka pa kayo pa na yung matago, hindi ka siya niya gilong. Natinggo na pa kasi unang mahanjaran mga tagas. Ako to. Na may mga kaya kayo. Mari ako na bunga. Hindi na pa katagal ng hindi ko so Allah. Hindi pa kasi Malun mga kumang report. Malun mga na mata, biya ka kunan gusto, siri para ni sutab liga. Apa man ata siri para duti ka na. Siri para duti. Nato na rin. Age, mato na maptiro kasi kay Heri para du. Unay mo sa ka. Kataon na siri para du. Sutab liga. Dia batal, miya pipe bang mika. Adi kaya sa udan nga may ako man, abad man ay miya karabu. Sana miya ako pataw sa may. Ay, inshallah. Buat bugi 30 minutes. Atakong. Nato na magatos, 2 gatos sa engineer. Nagi na 3 gatos, bili ako sa 3 gatos. Din na kaya baka Abdullah Kim. O man na 3 gatos, sagi nga na alungan. Apa innahu mulaqikum matigwala. Mata na suka patay, pumbalang yan yung. Naapian da kanun sa dunia, na pumbalang kanun yan.